everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Angay lang nga ako ang imong sundon. Banata ka! Pero wa kay katungod nga mo bilanggo na ako sud ni inimbaya. Kinalapasag ko ni mo gawas. Magpakita sa kalibutan aron makitaan ko ang atong anak. Patay na ang atong anak. Oh, unsa? Patay na ang atong anak. Kana ang ibutang si mong nahuna aron di ka na mangita pa niya. Makahimo ka, anak? Gibuhat ko kana. Aron makapadayon ko sa pag-atiman nimo, Dorina. Nagpakalig-on ko. Tungod og alang nimo kay bisag gusaon ako gunauna. Wa na'y paglaom pa nga mabalik pa nato ang atong anak. Kunwa kay paglaom. Kunwa ka na paglaom ako dun. Oh, Dorina. Dorina, balik dire! Sir, Dok, wag ba ako sa inidok, ha? Pasalo at taong kurok na wala na ako mabalibaris sa Ma'am Jopina siyang gusto nga manglakaw, me. Diin man sab mo, Loloy. Naglibot-libot sa syudad, Dok. Hangtod nga nakakita siya imnanan nga nakapadapit siya pagtagad. O dito na may tambay. Mao ba? O, Dok, may nakailan niya dito. Usa? Nalipay kayo si Ma'am Dorina. Kaya doon ay nakailan niya sa maong bar. Kinsa man ang nakailan niya dito? Hey, wait, Chris man to, Dok. Ha? Minom ba siya? Ay, wa man, Dok, oy. Ay, tubig lang ang iyang giinom. Ay, nagpalabay na siya sa oras. Dok, ay, mukha dili man sana di mo mapugnan si Ma'am. Dako naman na siya. Mugawas yun na kung ganahan siyang mugawas. Mas maayo pa ang gamayng bata nga bantayan, Dok, kaysa dakong tao. Naibaw ko. Ay, gawas pa. Ay, kustan kayo ng asawa mo, Dok, oy. Dili ko kapiog anak. Uban nilang gina siya. Bisan asa siya, Loloy. Ha? Hosto ka. Dili ko mahimong presohon si Dorina hangtod sa hangtod. Busa ablihan ko na ang gate para niya. Pero obligasyon ni mo nga ubanan siya. Ug mo report ka na ako sa tanang mahitabo. Ay, okay, toke. Unsa? Musayo kag lakaw, ugma? Oo, boss. Kay magpa-check up ko sa samad sa kong oo. Maugid ka na imong lakaw. Dili ka babae ang imong tuyok. Ay, dili, boss, oy. Magpa-check up lagi ko, boss. Nakita mong good ko sa akong doktor ganina samtang nag-meeting mo. Ninundom siya na ako nga wa na ko makapakita niya. Okay, sige. Ipaatiman ang imong samad. Basig nasudla na nag-virus ang utok mo maong nervyoso ka na kayo. Sweetheart? Naibaw ko nga nagmata ka pa. May mo mag-isulti mo. Sod. Sorry nga gihigpitan ta ka sa imong mga lihok. Sorry nga mura ka na nanunog bata sa akong gipakitang proteksyon. Salamat ka nakasabot ka. Okay. Hatagan ko na ikaw og kagawasan nga makalakaw-lakaw ka. Salamat. Pero mohangyo lang sa kunimo. Unsa man na? Mananghid ka mataglakaw nimo. Ug manawag ka kung doon na kay problema sa imong adtuan. Sure. May baw ka sa tanan akong mga lakaw. Labi na ugma. Oh. May nakailan ako nga waitress sa usa ka imnanan. Imnanan siya sa mga dato. Ug siya ang balikan ko ugma. May mo bag? Muuban nimo? O kung wa ko'y duty?
Sure. Pero, mas gusto ko nga ako lang una ang makigsulti niya. Ah, Please, sabta ko. Mas gusto ko nga ako lang una ang musubay sa akong kagahapon. okay. Pero Say pero, kung unsa man ang madiskubrihan mo sa imong nangagi, isulti ang tanan ako. Aron mapasabot ka. unsa? Dili tanang pangitabo sa nangagi. Dali nga dawaton, sweetheart. Usahay, may mga pangitabo nga bisan unsaon nimo sa pag-am-am sa imong kaugalingon. Di gyud nimo madawat. Joseph, O sige na, pahuway na. Isaad lang na ako nga kutob sa makailan nimo. Imong ipaila-ila na ako. makalaom ka, Joseph. Good night. Good morning. Good morning. Si ato, sir? Pahay appointment ka ni Doc? Oo. Siya ang nag-opera nako. Ug gusto niyang tan-awon ang akong operasyon. Kitsa niya ni mo? Leopoldo Rason. Uy, sige. Wat lang una, ha? Ikaw ng pasyente niya karon. Wat mas, Doc. Lingkod lang na di, ha? Okay. Hello? May buntag, Dok. Uy, niya na day ka. Palawasan na lang sa sasod, Nancy. Okay. Madayon ang ato lakaw karong gabi. Ha? Ma'am, ay, nervyoso na sa day ko ini, ma'am. Dili na ka nervyoso ng liling. Tuwag kagihatagan ako ni Joseph o kagawasan nga makagawas-gawas sa bahay. Ay, salamat. Di na taon mo sakang akong kabuhi, ma'am. Ay, agoy. Ay, unsa masaling tinding ron, oy. Usa ka bata na sa ang nawa. Hala, Di man nadapita, nailuloy? Ay, dool man sa ba nga atong di sa bayan gabi, ma'am. Usa? Okay naman na imong samad. Mao day nga wala ka makaunaw na sa pag-ani sa klinik. Busy lang yun sa trabaho, Dok. Kailangan pobre ta. Muwalwad man kitag maayo. Unsa man na imong trabaho? By Ansel, Dok. Bisan unsa lang gud. Negosyante day, ha? Sige, pag-ayo-ayo. Mao na imong asawa ang naa sa picture, Dok? Oh, siya si Dorina. Gupahagol mo kasawa, Dok. Parison kay mo. Sige, Dok, Adto na ko. Muhapit na lang ko sa imong sekretarya sa bayad. Bye-bye, Dok. Bye. Sige, amping. Hello? Kumusta ang Dr. Kumbana? Nia, gwapo gyapon. Good. Sa'yo ka mauli karon? Mga 11 siguro sa gabi. Magpaingon ako diha. Okay. Papaabot ko nimo. Sige, bye. I love you. Bye. Ay. Kanus aman mahimong normal ang among kinabuhi. Gilsa man na ninyo akong baby, ha? Nga naghilak man na. Hello, baby. Come to mommy. Shh. Ay, napakilak. Wow. Kagwapo ni mo. Nika, dinahanglan nga madispatsar ka na. Kadiyot lang. 1, 2. Hello? Mrs. Grace? Na ang merchandise? Oh, yes. Ready na ni para i-deliver. Good. Pagkatulga na siya kay ipakuha ko ka na. I-transfer na ang kwarta. Okay. Baby. Ay,
paghilak. Padung ka na sa maayong mga kamot. Ay, sa'yo lagi kita sa bar, Ma'am Dorina. Gusto ko ikasulti dayon ang nakailan ako nga waitress. Klaro kaayo nga suod ming higala. Tamis kayo iyang pahiyom nako ni Loloy. Eh, mao ba? Okay, nga na ta. Uy, ay patul ka sa kapulisan. Naatubangan sa bar. Dinhi ka lang. O sa data po din Oh, may nagpuyot sa sahog. Ops. Di pa pwedeng dulo ng biktima, ha? Di ba pwede? Siya ka na. Ang babaeng nakailan ako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!